Oh, mga bay! Mga una po ta mga bay oh. Dahil dokot bitaw. Ato pare sa log tubong sa baboy. Lami kayo ni mga bay. Daga nag-ingon mga bay nga kini sa kasudan baboy lang daga ini daw mukaon. Kini siya ba? Oh, karon ako ni testingan kining tubong sa baboy. Ug unsa gyud ni kalami. Oh, kini siya. Oh, dara. Oh, dara mga bay. Oh. Oh. Dara. Grabe. Overloaded na kayo. Oh. Ito apa. Oh. Tubong na sa baboy ha. Oh, sidaw. Ato ni tilaw ni tubong sa baboy. O sidaw? Sabaw daw sa tubong sa baboy sa kalami. Grabe. So, kini siya maglisod man tarig kaon sa plato. Ato ray balhin, di ba? Para sayo na atong pagkaon. O karon. Aba. Usa ka kaldero akong kanon mga bayo. So ako na ni pare sa dukot mga bay no. Oh, tayag buingon mga di kumukha og dukot ba. Oh, kay anugon man gud ni kaayod kini siya ba kini. Oh, di ba? So unsay gipaabot? Kumbati na pod. Ato ni haloon. Tara. Kidaw. Kung saan ni kalami ning tubong sa baboy. Grabe. Mao gyud ni akong ganano kay wa gyud ni bukog ba. Oh. Grabe. Wa gyud koy maistorya kas tubong sa baboy gyud. Perte gyud kay lamiya. Pangalawa, wa pay bukog. Oh. Tag mo ingon mga ako gi daya akong video mga bay ha. Oh. Pas-pasan tani. Grabe. Pero tiyo ka lami agad sa tubong sa baboy nga may paras nga dukot. Grabe. Wag ko may istorya. Grabe. Grabe na may agad sa tubong sa baboy. Kaya naman pagkating nga mga bay ha kay ang nagkaon mura pag baboy. Grabe. Hortan na itong tubong sa baboy para matambok po ng baboy. Grabe yun. Pasti lang ko sabaw.
Kuha ko na ni sa gulig tahop mga bay. Kay porpeda. Nautan ko rin tahop. Oh. Baka sunod adlaw. Sa gulang ko na itong tahop. Taron ayang ngay. Siloko natin to. Ang tubong sa baboy kay anugon kayo. Mahal na ba kayong kilo was tubong sa baboy? Ato yun daginuton. Di ta magbilin. May gamay. Sabaw. Ang sa may istorya nila nga ang tubong sa baboy nga ako nahurot. Perte ka lamia. Oh, tanawa. Limpyo pa ang kawali, di ba? O sa sunod adlaw, akong tilawan nga tubong na po sa iro. O sige mga bay kay muli na kas balay kay maglungag na po ko kay gutom na po kayo.